bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi kog naguba na, unya na tunas ug nawala na. Nagpabiling sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Didto mataw ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaka. Dili nako hikalimtan kadtong himbayan atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Abi kog naguba na, unya na tunas ug nawala na. Nagpabiling sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Didto mataw ang atong gugma nga gibala.